Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Nadakpa na sa kapulisan ang duha ka mga sospek sa pagpanglungkab sa managlahing gadget store sa Davao City ug Tagum City. Na-recover ang pipila ka mga gikawat nilang cellphone sa Marawi City kung asa ginabaligya kini didto sa mga sospek. Nakaalerto si Argil Relator. Ubay-ubay ka mga mahalong cellphone ang na-recover sa kapulisan. Gikan kini sa usak tindahan o gadget sa Marawi City. Didto di ay gipang baligya sa mga suspect ang ilang kinawat nga mga cellphone. Diyang ilang gilungkab ang managlahing gadget store sa Barangay Toril proper, Davao City ug Tagum City niadtong June 24 sa kadlawon. Nadakpan ang duha ka mga suspect nga pulos taga Pasay City ug transient sa Marawi City sa border control checkpoint sa Barangay Suarez, Iligan City niadtong Miyerkules sa gabi. We were able to conduct our hot pursuit there ng ilang araw, and fortunately, 2 days ago, nakita natin na dumaan yung specific van na ginamit nila nung time ng insidente sa Toril. At nakita nga natin indeed yung dalawang suspects natin. Actually, they admitted to the crime. Nag-admit agad sila na sila nga yung pumunta dito at doon sa Tagum. Pagka-Webes sa hapon, nadakpan sab ang usa ka lalaki sa Marawi City nga maoy mipalit sa mga kinawat nga gadget aron ibaligya sab sa iyang tindahan. Conduct kami doon ng surveillance when we were able to check randomly yung mga cellphones ng IMEI. Indeed, meron nag-positive na nandoon sa inventory na. Padayong ginapangita ang laing unumpa ka mga suspect. Aminado ang usa sa nadakpang suspect nga iyaha ang gisakyang van sa grupo. Apan, Wala po kinalaman sa ganyan, sir, kasi tulad ng sinabi ko, iniram lang po yung van ko. kasong robbery ang ipasaka batok kanila. Mas pahugtan sab ang seguridad sa maong gadget store sa Toril. Sa karon tighten naman ang security, secure among stocks, then investment sa mga guards siguro, and syempre insurance. Kauban si Melchor Awing o Jojo Solarte sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.